Message for a woman is Camila. Hello. So, may hapon sa tanan. Labi na sa atong pinalanggang kapitan o sa mga konsiho o sa akong konsihal. Salamat kayo kay ni Ari Jud ka. So, sa update sa ako ang kuan ron kay wala pa jud may kabaton. Kay bawo man si Ate Mila. So, hito ka sa ako ang mapil. Okay, sobrang jud ka kung mingkol ni Ate Mila kay first time na ko jud ni nga nasod aning politiko di lalim. Di dali may mga politiko kay daghan kay papel puti labad sa o pero kaya nung yun ay para sa atin kayo naman sa tanan sa mga batanon kay silbi ako na may silbi leadership sa mga batanon sa gaang so sa mga batanon minaot ko nga masabtan sa ninyo nga sa karon wala pa jud ko mapakita ninyo nga kalambuan or mahimo nga project but soon mabuhat ra kina namo kay medyo layo pa jud ni nga tuig kung madayon mag-untas pa muna ako so sa ako rin gano kay nagpasalamat ko sa atong players diri sa gaang nga champion jud kausa sa sugad katungad jud na champion ang gaang sa Siglangas. So, tagaan sa nato silang masipang pakpa, si Relmar Entero, Kuya Rani Asaka, no? O si Kuya Randy, si Kuya Pardilio, o sa atong pinalanggang kapitan kay always din siya na adito, mutanaw sa ilang mga duwa, no? Surti ginagong pagkakawanan nila, kaya supportive kayo kay api jud nako. O dili ma-champion pero expect ako nga, grabe man dyan dahil gaang sa. No, so, sa mga batanon, no, sa kuhan kay, naot ko sa mga batanon din nga, sunod, kay kamo naman dyan, silbi, mahimo na sa mo lito sa kuhan, naot ko nga, dili lang sub mo musudsod o mga paternity bitaw, kay, makakuhan dyan na sa tuwang malayag, barkada, ligana, makaibaw na mo kung saon, pag kuan so dili di kaya lang to maara to dagang salamat no medyo ubay-ubay jud ang nambong sa daghang salamat sa tanan may hapon okay